Igani magtanam og kamuti guys kaning ilang udlot na imo ni tipungan. Bahala ning dari di magtipong. Unsa tulo sila kabuk imong ilibong. Unsa tabunan og duta ha. Ada man ang udlot abilag tabon kay mao man mo kamang ug kuan na mabuhi na. Mangamang na ni sila. Di ra na hininga ng tulo ka buwan, mangunod na pud ni. Grasyahan sa Ginoo. Di na nami makubkub. Good morning guys, ako na po ni si Terryverse. September 7 nakaroon nunja. Dakos ilang mayor kay karang nay mga ko ganas sa isang mama kay daghan man sila kamuti katong amang ubos baris ag katong amang gibugwad amon alamang gipadaro. Unsa na lamin kog kuan atayr kay nakahuam kog kao sa kuan ni mama ni mayor nakahuam kog kao unsa dapoy jacket huam pug ko kay kuno kada jacket unsa agila ning mais tamas ilam manes aw gilang mais agila ning kamuti to res ilam sa kamaisan unsa mo kuno suot-suoton og mama ni mayor na una na unsa naari to explore og si mayor sa ilang bahay na bilin ako ray ning ari kay nag-upload pa man to sila unsa nagkuan ay ko nagtakiong pa ko sa kadagang tiil. Pero alamang kuan, alamang gapon ilakaw-lakaw bisag sakit kay magtanom lagi kog kamuti unsang hapon. Tanay kuan dinaro. Ready na gid tutamnan kay lami man kuron itanam og kamuti isa na kay isang kita sa kalendar. Dakog sako. Isa kong kasako ing sanay, isa kasako dadatiri isa kong giingnan. Ngarek pa naman kung mama ni mayor kay insag mahurot unsa na priso unsa ko. Girang ko sa angkon. Kanang nay kaw da kay lami tagpila po nang kawanang. Pinto na sa uban. Katang tiil. Ginhinal na magtugdanin kay insag ma. Dunga din kapiang. Napiang lagi nang tiil ba? Kay nan mura sisag na padjak. Natapilo ko des. Kuanang kay may suot tag kuan ni manang. Suot mga gatong isang sanilas nga murag dangagon. Ja. Pagkuan pa na skimba, tato alay ni lagiti. Pero sa giraman, ajo lagi ni. Allah, mo lagi ng kamutihanang. Daraga. Kamaisan nila mayor dyan na nag mga kuan. Kamuti daris ilam sa kamaisan. Nga na katasun. Nga na sige, salamat. Asa rin baka din ang sako daan. Unsa guys? Tanaw sa alaman mo. Kay magkuan sa ko. Karang may manggana sa lagi ko kay magtanom insang hapon. Nam lagi mig kamuti kay puhon. Muloy Ginoo grasyahan. Naanapoy kuan marbis. Banang di na maglisod. Lami ba dining kamuti? Kareng ang daon nga kuan nang kanang may murag. Ngani ba sa isang uno dining kamuti kanang ang bilang sila sa dali. Di ko magtinil kaya bikil na dapat nga kuan. Oh, di ko magtinil. Ha! Magkuan ako, magtinil. Bato kanilandong. Ngani. Ngani ra katason, agitanam. Unsa? Pila ka buwan po ni tulo ka buwan. Makakuha na pud ka. Karang may magkapangamuti. Sarang? Kanang upat ka buwan aron nang dagko. Maabang sa kabiro. Tanawa guys. Agamuti ko nga upat na kabuwan. Mama ni mayor arang akong nagkaadi na kuno mo arang sa kaldero. Ay na ko kamuti.
Ana. Daghanin na kuan. Na kuhang ganas. Malipay na gatutus kuan na ni nanay. Kasi zaman tayo mo ari. Handa. Nalauwi man ko kay sakit magizang kuan. Tiil. Ako na laman. Naman sa arthritis. Naman yung murag sumpatin inig. Kuan nang no. Paano? Nga na. Oo. Kaya sa nang duha. Tabunan. Nga na lagi. Kaya nang dun pa ko. Guys, ako na akong tanang fulmig kamuti. Sa mga bata pa. Kaning ulo dani kay kuan kitang ulo dani murag yelo. Pakuha namin ni ng sita og kuan daghang hanapon ni hapit na mo tong sako. Ngan sa ato mis ibabaw mo bahin naglaing pwesto kay to ako na dito'y baga ba. Baga og karang may baga og ganas. Lami dito pamuhaan. Ndaan sa pamaning hapon na mga itanam ni nanay alas 4. Grabe daghana sili diri sila mayor. Dere mis ibabaw ni balhin. Lami dari kay arang kakuan, mga himsog kadug mga ganas ba? Ganda. Dara guys. Napuno jud ang sakos ganas. Malipay na dito dalis na mayon sa ini uli. Kay makatanam nagkamuti. Dara. Gikuan ko, durong singot. Bigla ang lukduhon. Ah. Yo. Beta. Bagat dari di mo gana. Bagat dari di sa kasako. Ningen alam ko agi. Oo. Ndama tuno ko guys. Magkita-kita artaan sa ini magtanong na pud mi sa kamuti. Kay di mo ko makabulag na ning lukduk ko kayo amo koy kuan. Tig video. Bye-bye, magkita-kita na po taon dyan at sa mong kuhaan bus. Magkadamig kamuti. Oh, hala. Hi guys. As ko turun sa hapon nandya. Magtanam na miss nanay o kamuti. Tapos nga na nag-una-una na nagtanam. Gibizaan ako. Tapos na nagtulin. Ika ni magtanam og kamuti guys. Karing ilang udlot. Na imo ni tipungan. Bahala ning dari di magtipung. Nandya. Tulo sila kabok. Imong ilibong. Nja. Tabunan. Nanay. Tabunan og juta. Ha. Ada man ang udlot abi nagtabon kay mao man mo kamang ug kuan na. Mabuhi na. Mangamang na ni sila. Akananay, gikamot pagkaranay. Kamot na naman. Nga nila pinaka-ugdunay, sakto nung balik ka-ugdunay. Mga, dya. Darang na pikas. Darang na pud. Basta kugihan ka, kapag katao, di ka mabuntas. Naino? Kay, naman kay mapaabot. Pohon. Pohon. Mamunga na. Mamunga. Kuy. Pohon, mangunod na ni. Harapon mong pakitin. Kuy, tama kuy. Lingkod nito. Sama na Rubiana. Nay binti nay. Si Aliana kuno na ni mga muti Aliana. Asa ba din pangmutig? Bago pang tinanam ha? Masige mo pang naruto. Sige mo pang naruto na. Dapat imo ning paugduhon kay. Paugduhog juta kay danig mga unod. Sa puno.
Unod sa punuan. Di ba kuy? Kabo na ka kuy. Horay, hindi ko bati mi day. Kay overtime ni. Wala. Overtime. Kay hunas karong ko no hunas. Mao day nga alas 4 mi nagtanom og kamuti kay palihid ay ni nanay. Kaya karong alas 4 sa hapon kay pang kuan man hunas. Hunas sa dagat banza. Manggataw ng bato. Manggata man kuno ng bato sa dagat. Parehapos kamuti. Nga, mao nang agkamuti, maglihi pag kaog imong itanam og hunas, ang mga unod pod mang lugsot, ang duso. Mao na, mang duso pod ning unod dali po unay. Love you, Nay. Das aliana di ah. Nay. Love you, Nay. Ngani rani. Unsa? Puhon. Di ra na hininga ng tulo ka buwan mangunod na pod ni. Grasyan sa Ginoo. Di na nami makubkub. Di ra bas amang bay, di na. Si Koy may gihimo ng kuan ron. Kameraman. Kameraman. Sige lamang Koy kay Nay. og kuan. Kaulias Ginoo. Ngabot tong ang pin. Harap pa kang taga-ag kuan Koy bahin. Sana all. Uy. Di ba Koy? Pag mutabang tatiri. Tabang yan. Ko ang Alian tabang yan. Tabang? Kung katay na pod ni Bukbukan. bukbukan ni kita bilang Koy. Ha? Nininggilit? Nininggilit ha? Oo, ano ako na ni? Hi guys! Alas 5 na sa hapon. Anja, nagamang naagi, gamay ra. Na? Ugma na po tiwaso na mas nanay kay hapon naman. Mandaras Koy dia. Mo hakot sa mga ganas. Is Koy ara kabeutan. Dapo yung Kuya Ajo na sa Antipulo. Uy! Dapas na dia. Nanapo ko anak. Si Ajoy na sa Antipulo. Kamusta na? Kuya! Gimiyaw na ko ng mas nanay. Ngansa guys? Mubabay nami kay Juan. Magdiga mo na pagpanihapon. Sino ko diyan? Sino ba yun? Kamera dari, was programming si Mayor ka naigilakaw. Naigilakaw si programming sa si Mayor. Ito nang upload. Dali koy! Aliana! 1, 2, 3. Bye-bye! I love you! I love you! Love you. I love you. Si Manang nalamay ng tewas og tanam. Kay, wala ka ko karon ato ko sa ibabaw. Nagamay na lamay kuwang.